sum credo paternitam corpus spiritu Deus Deus mecam corpus meum madaram tam crus metamisai. Kita ang kaugatan. Tanda ang kaunuran. San asas. Gusto mo nang ibati? Sakit niya kayo! Sorry! Ikaw ang magdanggan! Sama na eh! May uhipan na bigawan niya mo kilong! Ang mga kaliwa. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuapa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidomtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagom. Mukirig siya. Yan ka ba? Antonio! Yan ka ba? No! Sabangi ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwa. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupon. Gikan pa kaniyan tuwang karoon ang kaliwat-butay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol ini. Kinsay makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwa. Ang mga kaliwa. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez, sa direksyon ni John Gomez, music and sound effects Randy Padayaw Suson, recording editor Ariel Mancao, mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga pakukang upuhipan. Iyong puto. Ang mga kaliwa. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Magtimpla ko kape para nimo dinhi nang ha magkuha ko kape nang. Magkuha ko kape. Puyo! Magtimpla ko kape. Ni aman ka si Antonio. Nagkabulat taon ko. Oo, dili di tinuot ako. Karon, hain si Antonio. Sa makalimutan ko, ikaw makao naman daw. Ako makahain si Antonio. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa. Daan ka nang nahibaw. Kung namaka ka na ko, daan ka nang nahibaw kung sa may tabo ni mo lukot. Taon ko bakang di mo nang mandaw. Tinuod nga dinigit si Antonio. Pero karon na sunyot. Kay nagkuyog manong si Antonio. So, milakaw si Unyot kay Gianni Lorita.
Oh, pagkaadjog daw ni Lorita ng Amanda, kay gianay magyud si Onyot, si Antonio. Taputa. Basta, kay nagkuyog si Onyot ug Lorita nang, ug kung mangutana kung asa ka sila paingon ang, ambot, wadjog ka may bawa na. Diba? Hasta ko, asan ko. Basta, wadjog ko taon, mamakag ni mo ng Amanda. Nitugkadjog ko ni mo sinuhod ka din ni Onyot kanina. Nagikuha mo yung Lorita. Namukaw mo to siya. Nagkuyog silang doha. Muto nga. Wadyo ko isaan mo nang. Wadyo ko makakaimitukan ko ni mo tanan. Mama. Ay. Panaginot pagitawon sa karaan. Ako na lang din usa din ni. Wala sa Amanda kay. Wala. Mauna ni. Di na ni maugmaan sunyot ani aw si Lucrecio. Doon na yo'y mahitabo ni Molog. Oh, Log. Gikinahanglan na ang pagpangandam. May namakunan kong mga sinyalis. Mag-ilis ko sa gikatakdang isulob na ako ning gayon. Namakunan na nako ang mga sinyalis. Ibakos na ako kini mga hiniktan nga mga garapa din sa akong hawak. Ang piste sa labing unang parangal sa kaliwan. Buhi paghihapon, nagipasa-pasa na kani adto sa nanagunang mga kaliwan, hangtod na ni Anala. Ang may makapuwa nga piste sa mga kaliwan, ug maoy kabilin sa kipinlan sa among apelida. May ama kong maayo. Iawin sila kanako. Ni aghabol na ito. Ang kabilin sa una pagkaliwatan sa abilidad sa among kaliwat. Kaniadto pa. Malisang ug mahadlok na ang mga kaliwat ni Matilde aning habol nga itong. Niya din sa kapan ang kuskan o kligon kayo kami. Matilde. May gamit ka na usab og telepatiya. Nakita na nako ang daghang senyales. Mag-abot kitang duha. Naibaw ka na asa ta magkita. Kung ikaw mo'y mag-una, paabot ako. Niya din sa kapan ang mga kalamiton. Hain man. Hain man. Wadin ni ang itom nga librito. Wasab din ni ang punyal.
Dili may tabo nga si Dominic may manghilabot. Posible ka nga si Loretta. Unang mamatay si Loretta kay ni Amanda. Mamatay ka ng anak ka! Maglisod ko. May sinyalis nga dili gyud nako masuod si Antonio. Unahon ako si Matilde. Ug sayon raon niya nako nga isakripisyo ko si Antonio. Ato nako. Unahon ako si Matilde pagpatay ug isunod kog patay ang kaugalingon kong anak. Kung mamatay man siya, dili na mudot nga rin ako ang tunglo. Dili mo dot ang bisan unsa na akong gikamit. Apan dili mo dot ngadto ni Loretta. Nagmahay ko. Ganong kipinlan ako kapilidyat si Loretta. Adto na ko. Human mamatay si Amanda, si Loretta mo isunod dako patay. Tunglo si Loretta. Busa kinahanglan mamatay ang kaugalingon kong anak. Apan mag-una si Amanda. Minutos kape na lang. Tol. Kamay na lang yun ko. Dali na. Ang kadilang ito. Dewata. Nagsige ka pang hibaw. Ilibot na ito pabarong ang mga kandila. Libot sa duha ka kalapira. Gimati ka kahalo, Tol. Ikaw ang akong giyon-una. Nagkutan na tundaan ng mga kandilang ito. Hapit na gid ang oras. Camino. Tugpa sa akong bukton. Kamatay ni Matilde. Kana ang duha niya ka mga mata. Ni anak ko sa karaang tanghaan. Ula din ni apot si Amanda. Nasimhot na ko ang iyang baho. Si Ipon nagtungtong sa karaang miso. Inikamatay ni Amanda. Wala pa lang sila ito.
Nueve, ocho, siete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno, zero. Alas 12 na sa gabi ito niya. Hugti pagkupot ang punyal. Ang butilya sa lana. Niya, ako nagikupta. Itampok-tampok na ko ang punyal sa duha ka kalabisa. Inubuhat mo sa kalabira. Ibutang ito mga librito sa kalabira. Huwag irot, ugbo ang lana sa butilya. Tama na. Atong dagutan. Ito kayo ang mga aso. Nunti palihog ang sumpay niningatong sugilanon. Ang mga kaliwa. Dalit sa RMN Drama.